So karon sa may imong ikasulti Ate Jean ining problema sa atong kuan karon letter sender nga murag bugat gid sa akong pamati. Yes, Ate Will, oo. Bugat gid siya tuod nimo na ano, labi na sa panahon sa iyang pangidaron karon ambot og ambot lang kahapon doon kay naa may uban nga senior na pero kanang baskog pa nimong tan-awon na apoy uban nga wala pa nag-senior pero medyo maaan na no nga naa na gyud din nga mga edad. Yes. So para sa ako kung ingana nga kahimtang medyo baskog pa siguro dili ta ingon nga masubraan ka bala ka kay ingon pa capable pa nga magkuan. Ang problema lang din ha is sa financial. Kay susama nga nga mga edad instead nga para na lang gyud sa ilang kaugalingon na naman sila ingon pa benepisyo nga makuha unta sa gobyerno no nga unta may panahon na mahigayon na unta para makalipay-lipay or makaluling hayaw or bisag makakaon man lamang sa unsa ilang gusto nga matilawan nga pagkaon no pero sa nahitabo karon labi na sa atong letter sender nga gidamukan na hinuon og daghan nga mga apo so medyo di nato may imagine no kung unsa kalisod kay bisan pa man gani og kanang mga bisa na ay suporta or unsa ba din ha Ate Will di gid nimo malikayan nga mabalaka or mamroblema. Yes, problema Ate Jean kay murag ni balik ta sa uno sa pag-atiman sa mga bata imbes dili na nato na obligasyon. Mao gyud. Mao na ina sa mga huna-huna no nga imbis kay ingan pa sa kung mama no ang termino niya imbis graduate na ta balik naman noon ni balik naman to noon tag grade 1. So mao na yung mga kuano ang nakalisod ani kay ang iyang bata is dili niya ingon nga sa tawag nimo ani dili naman pud siguro nimo matermino nga i-disiplina pa kinahanglanon pa i-disiplina kay naa na unta sa maayong sa sakto nga pangidaron o sa sakto na unta nga buot pero murag nagpasulabi pa sa kung unsa iyang gigon ang usapad na ko nga na huna-huna na Will is kung inailhan ba niya ang amahan sa mga bata kay if ever nailhan niya o nahimamat niya or nakabalo siya nga may kapasidad pero gibiyaan lagi pod no Gibiyaan man Ate Jean. So di mo ay nakapait ani ron no so ana ang iyang gikalibgan karon kung unsaon ihatag ba niya sa gobyerno or sa gobyerno sa DSWD or iya bang isegregate sa iyang uban nga mga anak nga willing. Honestly speaking bisan pa man siguro og ingon nga mga tarong ang atong kapamilya, ang atong mga uban nga mga anak, atong uban nga mga igsoon. Pero when it comes to financial man good nga ko bisan pa siguro og ingon palagi nga but-anon indahon gyud, bation gyud nila ang kabug-aton sa +1 or 2 baka nga makuan. Anla siguro kung naa nang mga kasing-kasing gyud no nga manghiyatagon or maluluyon dili na naigsa pa yan pero sa ingani nga kuan dili lang siguro ingon nga idirekta nimo nga kumanduhan or obligahon hinuon nimo imong mga ang imong uban nga mga anak nga mo mo ingon pa mo dawat or kuan ako siguro sa ako orang kaugalingon nga kuno istoryahon nimo ang imong uban nga mga anak nga pwede pa nimo nga ma-reach out or makuan ba ma-istorya ba ipasabot nimo ang imong kahimtang ug ang imong gikabalak-an di man nimo tuod mailimod nga sa ingana nga pangidaron medyo kinahanglan na gyud nga dili na ingon pa damukan og daghan pa nga obligasyon. Open nimo sa imong uban nga mga anak kung unsa ang basin naa sila'y maiambag nga ideya nga mas maayo pa sa kung unsa ang imong nahuna-hunaan karon nga dili ka mabalaka kung ang madangpan sa mga bata kung tarong bapod kay naabayay bisan patuod og ingon pa nga atong huna-hunaon nga medyo burden na kay additional na sa mga galastuson pero sa ngalan nga apo nimo kadugo nimo naa gihapon nimo malikayan nga makabiro ka maghuna-huna mag-worry ka ba kung asa ang paingnan ka ani okay ba ka ma-plaster baka sila sa ilang mahimutangan mga something ingana ba no mas maayo man tong kung naa may galing mo ingon pa mo dawat nga ilado nimo or
nakasuhito ka sa batasan para dili pud ka mag-alanganin panahon nga mingamon ka sa mga bata, panahon nga gusto ka nga makakita or moduaw. So inga na siguro ang pinakakuan nato nga nato. Ang pinakakuan nako no nga ikatam mag-air or share sa atong letter sender karon. Istoryahan pulungon or mitingon ba nimo ang imong uban nga mga anak labi na siguro ang kanang ingon pa na ay angat-angat sa panginabuhian nga makakaya gyud, makasuporta gyud og kuan kung pila or sikinsa ang ilang ingon pa dawaton or ampuno na ba na ang term Ate Will, no? Ang pagdawat. So kung wala may galing lain option, maayo man pud siguro nga mo coordinate sa gobyerno, sa DSWD kay na aware na sila kung unsa ang mas better kung dili man galing best nga mga programa sa gobyerno nga mas mapagaan o wala pud nang ingon nga pag-alinlangan ba kung unsa ang posible nga mahitabo sa mga bata labi na kay gagmay pa masiguro ni Ate Will. Yes, gagmay pa Ate Jean. So mauna daw nga akong ika-share sa atong letter sender og hopefully ma'am nga maglig-on ka sa imong kaugalingon karon og dili mag-ingon pa magpapildi sa panic or mga tawag aning kabiro kay dili gyud ka makahanap og maayo nga solusyon or maka-come up sa maayo nga hunahuna kung napildi na tanaw sa kabalaka sa mga kabiro ug mga kahadlok sa atong sitwasyon. Yes, ma-affirm ko ni Ate Jean mga ka-feelings nga tinagyan na no nga kinahanglan nga iyang imiting sa ang iyang mga anak. Apil unta tong inahan kay aron makadungog kung unsa iyang plano para sa iyang mga anak. So kay dili lalim gyud mga ka-feelings nga kalitan lang kag bilin dili nako iglayo no naka-experience ko ana sa among family nga ang ako pong brother ang gibiyaan og asawa din gihatod tanan ang mga anak sa amo ang balay. So mga suko gyud. Masuko gyud ang among reaction Ate Jean. Suko gyud. Yes, suko gyud sa ginikan. Suko gyud nganong hatdan imbis mga tigwang na hatdan og anak. So inana ang feeling pod sa usa ka igsuon nga kanang mga igsuon ba nga ang imong ginikanan damokan kay dili naman good responsibilidad unta sa mga apuhan nga mo buhi o mo atiman sa inyong mga apo kay miingon lagi nang ingon man ka sa mama nimo Ate Jane nga graduate na din na back subject pa ayun back subject so kinahanglan nga unta kung mga inana no kung maiwasan siguro pagsulay lang yan trials ra siguro na sa imo ha madam kay kinahanglan manggod siguro gihapon ta naagid tay so murag i-measure ta sa Ginoo kung asa tataman ang atong mga pag-antos Ate Jane. Pasensya. Pasensya, makaantos bataan nga mga pagsulay sa imo ha. So ang akong ika-sulti ka sa imo karon nga dili lalim ang imong kahimtang apan imo man jud nang kadugoy imo man ginang apo. So insakto tong imo na lang sila mitingon and then kung di nimo kaya mag-atiman ana kay sayunan ka Ate Jane upat ka buok and then ang pagpakaon lang dako na nakaig kinahanglan no sa ilang pinansyal makakuan na makapiang so pwede nga ako mo kuan ko mo uyon ko sa imong ingon nga imo na lang ibahin ihatag-hatag nga kinsay mo dawat sa tulo dili man ilumpong Ate Jane kay bugat naman so isa-isa lang and then ang isa ana sa imuha so okay na kay kung moadtugod ka sa DSWD Ate Jane dili man guna siya dawaton didto nga ahensya kung naapay mga primer nga kuan kanang relatives na pay lula na pay lolo na paging inahan so dili siya pwede gawas kon siguro kung wala na gyud mo atiman wala na makita so nga relatives nga mga bata ila ng kuano dawaton and then kuan baya po na Ate Jane ipa-adapt so dako kayo mabala ka kung asa paingon kung asa paingon so maay na lang ang imo na lang ng atiman noon hinay-hinay no pinubri nga pamaagi and then imo na gina siyang in-nurture og maayo nga dili mapareha sa iya inahan kay basin tong iyang mama na influence sa imong
kuan sa base sa statement nimo sa imong sulat ba influence sa barkada. So isa gid na nga dakong problema karon sa mga batan-on Ate Jane. Nga murag na irresponsable na sila sa ilang kinabuhi tungod sa influences sa gawas. Labi na gid ning mga kuan Ate Jane karon atong mga social media. Nga dito nila nakuha na siguro nga mga kuano mga kaning gawi nga magkuan na ang uban magkaingon nilag ka ng insakto na nang magsukol-sukol o ginikanan, magtubag-tubag kay naaman gud sa mga videos nga ilang mga makita. Then insakto na nang magpaanak-anak lang sa kinsa kanang mga inana ba nga trial mo na trial and error. So murag wala na gihatagag bili. So kanang nanay no nga inana lang among ikasulti duha ni Ate Jane nga imo lang paning kamutan. Ug ampo lang sa Ginoo nga magaan-gaanan basin bubuan ra ka sa grasya. Nga di ba Ate Jane kung daghan imong problema ibutang ta daghan imong gikinahanglan gipakaon. So napoy mga grasya napoy manghatag sa imo ha. Okay, gingon na to ganina nga dangop didto kay basin na ay mga programa basin og pwede pa ka mo qualify ka sa kanang mga programa mga 4Ps or mga IX or mga something ingana ba Ay yes, qualified na siya Ate Jane sa 4Ps ka naa sa iya. Nga naa sa iya ang mga apo. Oo, pero pila raman sab tawo na Ate Jane di man nakabuhi. So mo nag-ingon nga dako kayong piang sa panghinahanglanon matag adlaw. So nanay ampo lang tano nga hinaot unta nga mahayagan ang imong anak no ang una-una niya nga mabag-o na o mamahimo ng responsable nga inahan sa iyang mga anak. So karon ato di maayo gyud nga pabayaan nato ang atong mga anak kung natay makita nga dili maayo Ate Jane nga medyo kuano na no kanang alarming ng mga kinaiya dapat bisag dagko na ato gihapon na silang kuano ato gihapon silang hatagan og pagdisiplina maymayan. Ug karon ato nang baasahon usayron ang atong napiling quotes for the day karon kahaponon para sa ato tanan. So gikan sa sulat ni Mother Teresa. No nga nagapahinumdum sa nato. Nag-ingon si I think the world today is upside down and suffering so much because there is very little love in the homes and in family life. So, Ate Jane, pwede mahatagan o gamay nga pagpahalapad sa atong coach for the day. Yes, Ate Will, no? Maugid na ang sakit nga kamatuoran na sa mga panghitabo karon no? Kay instead nga ipahari nato ang paghinig ug maay sulod sa atong panimalay, sulod sa atong pamilya, mas priority pa nato ang uban, mas priority pa nato ang lakwatsa, mas priority pa nato ang kalingawan. So mauna usa nga contributor no nga nganong medyo maot ang experience nato sa atong kinabuhi karon sa palibot sa kalibutan karon tungod kay imbis nga atong hatagan og prioridad importansya ang atong kaugalingon nga pamilya ang uban mali hinuon ang ilang gihatagan og pagtagad mali hinuon ang ilang giprioridad mas daghay panahon sa lulinghayaw sa mga barkada instead nga sa kaugalingon nga pamilya mauna nga kulang nata sa connection bisan pa naata sa usa ka balay nag-uban pero naay uban murag dili konektado murag lain lang nga mga tawo murag ekstranghero lang ang matag usa sa sulod sa panimalay no tungod na sa atong mga mali nga pagpahinungod sa mga material nga mga butang instead nga sa atong kaugalingon nga pamilya. Yes, correct mga ka-feelings no ato na gyud ma-experience karon sa atong mga makita sa atong society nga murag wala na ibili ang atong family. Mostly no kasagaran nga ang mga labi na sa mga kabaton-onan karon nga medyo murag wala na lang nang mura lag wala Ate Jane pa as F nga murag moduol lang og naay needs na anay problema tawagon pa bungol-bungol importante pa ang barkada. Yes, okay, so atong paningkamutan unta na no nga ma-change. So karon padayon ta sa atong Bible verse for the day. So gikan sa Psalms 55:22 nag-ingon no marag iko-iko gid ni sa atong letter sender karon nga quote. So nag-ingon
Cast thy burden upon the Lord, and He shall sustain thee. He shall never suffer the righteous to be moved. So, nagpahinumdum lang ni kanato, no nga naa ang Ginoo magpagaan sa tanan natong mga problema. So, kinahanglan mo duol gid ta niya aron sa atong pagpasilong makadungog siya nato ug naa siya magpagaan sa tanan. So walay imposible sa Ginoo mga ka-feelings ug ato lang ihalad tanan ang atong mga kabug-aton nga na experience karon sa kinabuhi. Alright, ug wala naman kitay oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban karon ning kahaponon. Hantod na lang sa sunod nga mga adlaw sa atong panag-uban-uban ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini sa Ate Jean. Ug kini si Ate Well ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaykon ang Diyos.